Bililhon alang sa mga personahe sa Provincial Social Welfare and Development Office kon PSWDO ang insakto nga pagdumala sa duha ka residential care facilities sa probinsya nga maong halfway house ug balay kaugmaon center subay sa gikinahanglan sa mga residente niini. Niadtong adlang Huwebes ug Biyernes Mayo 12 ngadto 13, 2022, gipahigayon sa PSWDO ang training ug seminar mahitungod sa house parenting standards sa Country Village Hotel ning Dakbayan sa Cagayan de Oro. Kini importante kaayo para sa amo tungod kay na-refresh ba wala na namo na for the stagnant na pod among mind tungod sa kadugayon nga ever since 2013 until now na kandak na tagaan mig seminar na offeran mig seminar sa Legazpi pero kaisa lang. So that was on 2019. Din karon gibalik, so dako kay mong pasalamat kay nadugangan ang among kahibalo through these seminars. Makabalo ko to adjust diha ang pasensya, no? So makuha na nako ang tagsa-tagsa nila kakiliti kung asa ko dapat mo fit in sa ila. Gilangkuban sa maong aktibidad ang napulo ka module nga kinahanglang masayran sa mga partisipante sama sa duha ka initial modules nga mao ang self-awareness module alang sa mga house parents nga mas maila ang ilang tagsa-tagsa nga kaugalingon ug ang child's rights perspective module aron ilang masayran ang tawhanong katungod sa mga residente. Gikinahanglan na mao pagbansay kanila isip mga house parents ug house shepherds nga maghatag og substitute parental care sa mga bata nga gikonsiderang children in need of special protection ug sa mga kanhi rebelde sulod sa pasilidad. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Ray Mark Simania alang sa Miss or Balita.